Oh mga guys, si Richard Gomez TV rin, no? Pahibalo sa tanan sa tibok kalibutan, no? Kay karon nga panahon nagkinahanglan tag herbal tungod sa kawadon, no? Tungod sa atong kapobrehon, magkinahanglan tag herbal nga walay side effect nga mga tambal. Mga guys, pahibalo sa mga sa tanang tao diya sa tibok kalibutan, no? Nga ang gabi dili basta-basta mga guys, no? Kung imo ni siyang utanon ng udlot, ang lawas ug ang iyang unod, pinakadabis nga tambal sa taas og sugar og entrada dahil ang iyang pagkataas og blood pressure nga giingon natong high blood, no? Batasanon ang pagkaon sa gabi, no? Depende na sa pagluto kay kini di man gini katol, no? Kay tambal ni siya sa taas og dugo nga mga tawo, makakuha pa ka og daghan nga bitamina niini. Kini si Richard Gomez. Please like, follow and share.